Mipirma na sa Peace Covenant ang kasabutan alang sa malinawon nga pagpahigayon sa barangay ug sangguniang kabataan elections ang mga opisyal sa probinsya sa Basilan kagahapon. Ang covenant signing gipanguluhan ni Basilan Governor Jim Hataman Saliman, 101st Brigade sa pagpanguna ni Brigadier General Alvin Luzon ug PNP ubos ka Provincial Director Colonel Carlos Madronio. 18 kaadlaw na lang ug ipahigayon na ang barangay ug sangguniang kabataan elections. Himuon sab sa ubang munisipalidad ug syudad sa probinsya ang Peace Covenant signing sa tinguha nga makabut ang malinawon, limpyo ug matinud-anon nga eleksyon. Apil sa aktibidad ang pag-turnover sa mga loose firearms kun walay mga lisensya nga armas, ubos sa Small Arms and Light Weapons Program sa munisipalidad sa Tabuan, Lasa. Ang programa nagtinguha nga maminusan kun dili mawagtang ang ihap sa mga small arms ug light weapons sa mga individual ug grupo aron malikayan nga makamugna ug kagubot sa mga komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe